Ang nagpadala siyang kaagi karon, mao kining usa ka babae nga taga Davao de Oro. Ang atong magtatampo nagdala sa ngalan nga Risa. Move on na, girl. Ayaw na pagsigigila. Naunsa man ka. Buti na lang bigay kong naong. Ba't siya pa maginakuhag na ako nga natintal pa man siya sa lain? Gagabiyaan pa magig ko ni Rico. Day, wa ni mo ang problema. Naa niya ang problema. Siya may buang guro, girl. Dili ikaw. Siya, siya. Oh, wait. Hala. Hi, Eric. Hi. Ikaw sa di ay ni? Oh, what a coincidence, ha? Ah. Dini kita nakakita. Panwain na sa go. Oh? Hi, Eric. I'm Charlotte, Oh? Bebit's friend. Oh, kining naghilak si Riza. Payut. Naguna-una biya ka paila, ha? Dugay man ka, friend. Ah, Eric, join us. Dali, aron dili ka maglaay. Solo flight man ka. Pwede na ko? Ah, yes, ako Rosa. Then join us. Ah, okay. Thank you, ha. Kay kasakit sa akong uwi. Bukat mo kayo akong lawas. Pasalamat ka. Gatod ka sa imong mga higala dinhi sa bahay. Hubog ka kaayo. Nakatuog ka na lang. O giasa na lang hintaon ka na itong usa ka lalaki nga kauban nilang Bibeth. Si Charlotte? Dili si Charlotte. Dili to si Charlotte. Ay, kay bayot man to. Ito lalaki. Eric man tingali to. Naunsa ka naman in taon, uy. Mura ka na magway buot. Tungod lang sa usa ka lalaki. Nawagtangan ka nagbuot. Wa ka lang makasabot na ko. Ah. Wa ka pamagod masakit eh. Sama sa gibuhat ni Rico na ko. Si Kensay nagingon nimo nga wa ko masakit nga before ni papa nimo. Oy, grabing heartache ang akong naagian day. Nagpasalamat na lang ko nga nagkaila mi si papa nimo. Og gitabangan ko niya nga makamove on dayon. Og maon nang naporma ka namo ni papa nimo. Hinungdan nga nagpakasal mi dayon. Nagpakasal mo ni Papa tungod kay namabdos ka. O love gid ninyo ang usag-usa. Oh, natural love na gyud namo ang usag-usa. Love na gyud nako si papa nimo. Dili mahitabong magpakasal ko ni papa nimo kun waay involved nga love. Mao nga nahibaw ko ni anang imong giingon nga nasakitan ka. Agi ko na. Pero wa ko magmaoy. Parehas nimo. It's almost 3 weeks. Sukad nga nagkabuwag ni si Rico. But it seems, labas paghihapon nagkasakit sa akong dugan. Kinsa may nag-text na ko. Hi, it's Eric. How are you na? Thank you, ha, Riza. Abi na pag-imo ko Indian nun. Oh, di ka maging friend ako. Nakikita ko aron makapasalamat sad ko nimo. Ikaw mo kunin ni Alsan ako nitong perti na akong huboga. Salamat kaayo ha. Okay, Roy. Naluwi lang ko nimo atong higayon na. Oh. You know what? I feel you. Tungod kay nagsama tang masakitan. And I like you, Risa. Oh. Sorry ha. Presko ra tingali kayo para nimo. Pero naluoy ko nimo. Hinungdan tingali nga na-develop ko nimo. Kaya agi na ko ang nasakitan. I know the feeling. Eric, Katagan ka ko nimo gigayon. What? Uyab na mo ni Eric? Yes, uyab na mi. Nagkasabot ni dayon tungod kay managsama man dayon ming heartbroken. Hala no, wa pa gani ka makaila niya sa hingpit, na fall ka na dayon? What if, ingon ka nga, single parent si Eric? Unsa? I'm sorry nga, wala ko makasulti nimo. Tungod kay nahadlok ko nga tingali imo lang niya akong likayan. Eric, Mahal ko na kaayo ikaw, Risa. Dili ko gustong mawa ka nako. Please lang. Maluoy ka. Ay, dili ko gustong sama sa mga babae nga may love nako. Ug ako usab nga mahalon. Kung mahibaw-an nilang single parent ko, biyaan ko. Buwagan dayon ko. Dili ka parehas nila. Dili ba, Risa? Love ko nimo. Ug dawat ko nimo, di ba? Ginoo ko ni Ang inahan, no? Nga ni Bia, bisag. Sa anak na lang ninyo, di ba? Naminyo naman siya. Og may anak na sad sa iyang nabana karon. Mao ba? Di na maghisgot niya eh. Kabahin na lang siya sa akong kagahapon. Og ikaw na ang karon. Og ang akong maabot. Kauban si Bimbi. Ug ang umaabot unya na tong anak. Riz, kung gusto ka, mag-ipon na lang ta. Ug kung plansado na ang tanan, isunod na sab nato og plano ang umaabot na tong kasal. Musugot ka ba, Riz? Ipon lang muna ta. Nakasabaan kong mama. Pinagdali-dali ko na ko sa akong desisyon. Kung nga nung nakig-ipon dayon ko nimo nga, mag-upa man kano kaayo nga atong relasyon. Ayaw na paghilak, okay? Nakalitan na si mama nimo. Makadawat na siya nato in due time. Labi na si papa nimo. Mga na, okay? Dili ko gustong makakita nimo hilak, Grace. Kay masakit ang sag ko. Eric! Ma, ganahan ko kakatug. Okay, baby. Magluto kog dali-dali og hotdog, ha? Corned beef ra gud og egg ang akong na-prepare para breakfast. Thank you. Anak, kung unsay naa sa table, mao'y atong kanon, ha? Ah, ganahan ko hotdog. Eric, okay ra, oy. Dali ra kay ning lutoon ng hotdog. Kadiyot lang ha, Bimbi. Oh, hello? Bebes, hi! Uy, nanawag man. Okay lang, kinabuhing minyo. Oh, okay. I'll be there. See you tonight. Love ya. Bye. Oh, ngano to? Nakabati ka, di ba? Nga si Bebes tong nanuwag? Nakabati ko. Og naghiskot kasi nga. Kay makig-night out ang grupo tonight. Og invite Dili ka moadto. Labaw nang di sa ko moadto. Eric, taod-taod na biya ming wa magkabandik sa akong mga friends, ha? Nga nahimong taytayan nga nagkaila og nagkakita ta. Nasayod ko, anak. Basta kay dili ka moadto. Dili ta moadto. Dili ka makapugong nako nga moadto ko. Kung dili ka moadto, bahala ka. Kung mabukos ka moadto, mas mabuwag na lang ta. Magtuman di kasi mo gusto. Nanghagit ka? Oh, nanghagit ko nimo. Gihagit ka. Kung mugawas ka man gani din sa akong bahay, magbuwag ta. Ug di na ko makigbalik nimo. Pwes, mabuwag kun buwag! Ayaw ko gadlo ka. Sige. Sige, buwag. Labaw nang ayaw ko kadlo ka, Risa. Anad ako ng buwag-buwag. Parehas na mong tanang mga babae. Way mapili ninyo. Parehas na mong nagpasakit ako. Gabaan na mo na ako. Ma, Nibalik ka din sa ato. Willing ka na mong dawato ni Papa nimo. Nasayop ka. Ug gidawat namo ang nahimo nimong kasaypanan. Nagpakatanga ka tungod sa sayop nimo nga gugma. Ma, I'm sorry. I'm so sorry. Nasakitan na sad ko. Nasayop na sad ko sa pagpili sa lalaki nga akong mahalon. Sorry, Ma. Anak, ayaw na pagdali-dali, ha? Maayo na lang gani kay wa ka magsaba. Kay kung simba ko, nagbunga pa ang nahitabo ninyo. Kay nagtipo na gud mo. Kuli ka na gid untang makalingkawas ni Adtong Eric. Mahal na gud unta nako si Eric. Nahimo na unta akong butas sa akong gugma niya. Apan igo lang usab ko niya ang giusikan. Selfish ra kaayo siya. Ambot kun husto ba ka ako sa akong pag-describe niya? Kung magkauli man mi, bugtong panahon lang ang nasayod. Dinhi lang kutob. More power sa RMN.